Let everything that breathes praise you. The earth, the sky, the seas praise you. Just as nature shows to us your blessing, soon I find my heart my love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's heart. Love is all you need to heal us, flowing from the heavens, Jesus. And with one voice we'll sing together, and this will be our song My love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's My love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's heart, only to please my Father's heart. They looked at him and saw a simple man, a carpenter with healing in his hands. They saw him come, see, and heal a dying man. They saw, but could they really understand?
could not, they could not, though they tried, they could not. He was just a simple carpenter with healing in his hands. But could they really understand? They could not. They listened to the teaching that they heard and wondered at the mystery of his word. They wondered what he meant about her Father's plan. They heard, but could they really understand? They could not, they could not, though they tried, they could not. They listened to his teaching about the Father's plan, but could they really understand? They could not. So finally, upon a rugged cross, they killed the man who would not suffer loss. And when at last they took what willingly he gave, he died. But could they keep him in the grave? They could not, they could not. Praise God, they could not. And when at last they took from him what willingly he gave, but could they keep him in the grave? Could they keep him in the grave? Could they keep him in the grave? They could not, they could not. Praise God, they could not. And when at last they took from him
sa suba may puloy-an dayon dito unya walay kagul-anan busa bukuyog ba ikaw uban ka na ko igsuon ko ayaw na paglangay-langay naoy handom sa ka singkasingko nga malipayon nga makapuyo kayod dito pagkatahong puloy-an ni Jesus giandam alang sa tanan nga nagtuman busa manlakaw na kita samtang may kahayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y makapanaw samtang kita magapanaw ba't nantang pa ilub kay hilabihang pagkalayo mga dalan nga malisod pagasubayon ta apan sa ulan duna kay puloy-an maoy handom sa ka singkasingko nga malipayon nga makapuyo kayod dito pagkatahong puloy-an ni Jesus iandam alang sa tanan nga nagtuman busa manlakaw na kita samtang may kahayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y makapanaw maoy handom sa ka singkasingko nga malipayon nga makapuyo kayod dito pagkatahong puloy-an ni Jesus giandam alang sa tanan nga nagtuman busa manlakaw na kita samtang may kahayag pa kay kung mangit-ngit wala na'y makapanaw kay kung mangit-ngit wala na'y makapanaw. Tungod sa sala, nahimulag ang tao gikan sa Dios. Apan wala talikdi sa Dios ang tao ug naghimo siyag mga pamaagi
aron iuli ang nabugto nga relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mao kini ang mensahe sa sanktuaryo. Kay buot sa Dios nga kanunay siya makig-uban kanato. Nahimulag kita gikan kaniya tungod kay napukan ang kalibutan ngadto sa pagkadautan. Apan giuli sa Dios kini nga relasyon ngadto kaniya. Mga higalag, mga kaigsunan, maayong gabi kanatong tanan. Malipayon nga pagpanimbaya usab sa ato nga mga higala ug mga kaigsunan nga nagtan-aw karon sa ato nga Facebook ug sa YouTube live. Naaman kamo karon sa inyong mga panimalay o asa man kamo nahimutang karon, dawata ang among kinasing-kasing ug malipayon nga pag-abi-abi kaninyo. Pagkatahom sa mensahe sa matagabi, mga kaigsunan ug mga higala, mao nga among giawhag o giagda ang tanan nga atong pahimuslan kining talagsaon kaayo nga higayon, magpahimutang kita o gatong isentro ang atong kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa pagpaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Mayong gabi kanatong tanan. Nagsulong na pagkas, nagaluto
Our speaker hails from Camiguin Island. His early life was molded at Del Mar Seventh-day Adventist Elementary School, Cagayan de Oro City, Philippines. He spent his high school years at Don Mariano Marcos Memorial Polytechnic State College High School, now University of Science and Technology of Southern Philippines. He later took Bachelor of Science in Accounting at Xavier University. With God's wisdom, he passed the CPA board exam in 1994 and practiced his profession in several companies as auditor and VP Comptroller. He is married to Miss Henning Arat, and they are blessed with 3 precious children. With a heart willing to support the church, he willingly served the Lord as a member of Southern Asia Pacific Division Executive Committee for 4 years. In 2002, he migrated to the United States to do business on healthcare services. Currently, he is happily and faithfully serving God as the treasurer of International Seventh-day Adventist Church, Laverne, Los Angeles, California. Ladies and gentlemen, help me welcome God's mouthpiece of the hour, Jay Salcedo. Maayong gabi kaninyong tanan. Mao ni kini ang ikaduha nga yugto sa atong series of messages karong simanaha, which is entitled Journey through the Sanctuary and Salvation. Pero karong gabi una, ang topiko nga atong pagadadon nagasauluhan, Jesus is the door. Si Jesucristo mao ang puwertahan. Ang kagubot politikal sa Pilipinas karon mga kaigsunan, mao kini ang tinubgan nga nakahatag og kabalaka sa ato nga mga kaigsunan Pilipino. Ang constant change mga kaigsunan sa leadership sa ato nga panggobyerno kauban sa talagsaon nga mga corruption o ang isyo nga tawhanong katungod created an atmosphere of fear and uncertainty mga kaigsunan. It also affected our social, political, o spiritual nga kinabuhi. Kay kining tanan, nagkabuhol-buhol namang gini siya sa atong kinabuhi. Now, kini nga kawalay kasiguruhan, adunay dakong implikasyon sa mga Pilipino sa pagpangita sa kalinaw o giya sa ila nga pagtuo. Niaging simana, atong nakita ang dako nga kagubot nga ang atong kanhing presidente gidakop o gihatod didto sa International Criminal Court sa Hague, Netherlands. Nagkadaiya-iyang mga opinyon ang mga tao niini. Naay uban nga miuyon, naupoy uban nga misupak. Mao man gani nga mao kining hinundan sa mga kadaghan nga kalihukang politikal nga mga protesta o mga rally. Ako mga kaigsunan, bisag didto na nagpuyo sa Amerika, nagpabilin gihapon ang akong pagbati nga ang Pilipinas mao ang akong yutang na tawhan og Pinoyan. Sa nasod dinhi sa Pilipinas nga labaw sa 90% ang nag-claim nga sila Kristiyanos mga kaigsunan. Dako kaayo kini nga kahulugan ang simbolismo nga si Ginoong Hesus mao ang pultahan. Kay kani dako kaayo og kahulugan sa atong kinabuhi kay kitang tanan nagita gyud og agianan sa kalinaw og agianan sa madagaya nga kinabuhi. Atong iduko
ang atong mga ulo aron sa pagampo. O Diyos nga amo nga manluluwas nga naa sa mga langit, kami nagahangyo nga ang imong balang espiritu magaabri sa amo nga kasing-kasing ug hunahuna aron amo kining masabtan ning mensahe nga ikaw ang among portahan. Portahan nga hatag kanamog agianan sa kaluwasan, kagawasan ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa kini among gihangyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa diha nga hinabi ang Ginoo kang Moses didto sa bukid sa Sinai. Exodus 25:8 nag-ingon ang Ginoo, pahimua sila og sanktuaryo aron ako makigkauban kanila. Ang sanktuaryo, mga kaigsunan, sumala sa atong nakatunan kagabi. Ang tanan bahin ug ang tanan nga mga suok nga makita nato dinhi sa sanktuaryo nagapunting gikana kang Hesukristo. Karong gabi una, ang una natong bahin sa sanktuaryo nga atong pagahisgutan mao ang puwertahan. Kung imong makita dinhi sa hulagway, isa ra gyud ang puwertahan, mga kaigsunan, nga agianan ngadto sa sanktuaryo didto sa gawas nga gitawag nato nga outer courtyard. Isa ra pud ang agianan o puwertahan nga magahatag kanatog agianan sa inner chambers nga mao ang balaan nga dapit. Usa lamang ang puwertahan, mga kaigsuonan, nga magahatag kanato og agianan ngadto sa pinakabalaang dapit ni anang sanktuaryo, mga kaigsuonan. Ang puwertahan, mga kaigsuonan, sa sanktuaryo, dili kana siya gihimo susama sa atong puwertahan karon nga ang uban made of steel with sophisticated locks. Kay daghan mangikay karon mga daotan nga tao nga gusto mosulod sa panimalay aron manglungkab og mokuha sa ato nga mga butang. Usahay modagmal mao'y manggani hinundan nga ang ubang kinabuhi nakalas og ubang mga katawhan na dagmalan, mga kaigsunan. Pero ang puwertahan nga atong pagahisgutan sa sanktuaryo is made of belo o tabil, mga kaigsunan. It has 4 colors. Dako ang simbolismo sa colors ni ani. Kay kining mga colors, nagpahiwatig ka na siya sa mga kinaiya sa Diyos o sa iyang nga mga misyon ni Hesukristo. Ang unang color, mga kaigsunan, mao kining gitawag nga blue. Kung ikaw makakita sa blue, kana nagatudlo ka nato nga mao kana ang kinaiya sa Dios. Mao kana ang sugo, mao kana ang 10 commandments, mga kaigsunan. Mao kana ang simbolo sa blue. Purple, mga kaigsunan, ang ikaduha nga color ni anang tabil nga atong makita nga puwertahan. Kanang purple is a symbol of the royalty of God. Ang atong Ginoo, King of Kings, Lord of Lords, mao manggani nga kita muyukbo kaniya aron ato siyang simbahon sa tanan natong kinabuhi, tanan natong kusog, o sa tanan natong kasing-kasing. Now, ang scarlet, mga kaigsunan, mura kini siya pula. Simbolo kini siya sa atonement or atoning blood of Jesus Christ. Dugo ni Kristo nga mopapas sa atong nga mga kasalanan. Mao kana ang meaning sa scarlet, ug ang ikaapat mao ang puti, which is a symbol
of Christ's righteousness. Busa man gani kung kita mosulod ni anang puwertahan, mabati nato ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Mao man gani mga kaigsunan, sa diha nga kumisulod kamo dinhi sa ato nga pagtuon, nakita ninyo og nabati ang pinasahi nga presensya sa Dios, kay ang pulong sa Dios nagaingon, kung kinsa tong isa o duha nga nagtuon sa pulong sa Dios, na ako sa tilwala kanila. We welcome the presence of God, my dear friends, tonight. Okay? Sa ato nga pagtuon, pagtuki sa pulong sa Dios. In the biblical economy, mga kaigsunan, in the Old Testament, kaning puwertahan o ganghaan proved to be a significant place in the community. Kaya nga naman, it is where the very important events or things that is very important part of their lives susama sa usa ka merkado. Ang merkado mao kini ang dapit nga ang pagsinukliay sa mga butang nga gikinahanglanon sa katawhan sa komunidad sa Israel, mga kaigsunan. So, importante ang merkado duol sa puwertahan. Sa puwertahan, mga kaigsunan, diha nimo makita ang panagpanday sa mga pulisiya nga naay kalangkuban sa kinabuhi sa tao nga membro sa katilingban sa Israel. Kay dito man ang Council of the Elders. Dito po sa ganghaan, mga kaigsunan, makita ang pinaka-importante kaayo nga mga anunsyo nga naay kabahin sa kinabuhi sa mga tao nga membro sa ila nga komunidad. Og didto pod sa ganghaan, mga kaigsunan, makita ang mga panaghusay gikan sa mga panagbingkil nga mga igsuon o membro sa ila nga katilingban. But in the New Testament, mga kaigsunan, for Jesus nga moangkon nga siya ang puwertahan, dako kana kaayo nga kahulugan. Because Jesus claimed to become the access sa ato nga kaluwasan, access sa ato nga kagawasan, access sa ato nga madagaya nga kinabuhi o access sa atong kasiguruhan sa kinabuhi. John 10:9, mga kaigsunan, nagaingon si Jesucristo, ako ang puwertahan. Kung kinsa kato musulod kanako, he will be saved, and he will go in and out and find pasture. Go in and out and find pasture, mao kanang kadagaya nga kinabuhi, mga kaigsunan. Ang pahayag ni Jesus, ako ang puwertahan, gikan sa libro sa Juan, 10:7, paingon sa 10, nagdala ka naglaom nga aspekto sa iya nga misyon dinhi sa kalibutan. Karong taknaa, mga kaigsunan, ato yung susihon ang simbolismo, kahulugan, talinghaga, samtang atong sabton kung giunsa ni Jesus. Pagbutang sa iyang kaugalingon nga bugtong agianan sa kaluwasan, bugtong agianan sa kagawasan, bugtong agianan sa seguridad sa atong kinabuhi, ug bugtong agianan nga atong maangkon ang kinabuhing madagayaon. Now, kining deklarasyon ni Jesucristo nga siya mao ang puwertahan, kabahin lang kana sa 7 ka deklarasyon sa bantugan nga deklarasyon that I am, mga kaigsunan. Ang una niini mao
I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Ato kana siyang pagasinsilyoon nga mensahe sa sunod nga mga gabi nga moabot. That is found in John 6:35. I am the bread of life. Whoever comes to me, muduol ka nako, dili na gyud maggutom. And whoever believes in me, dili na pud mauhaw, mga kaigsunan. Ang ikaduha nga deklarasyon makita sa Juan 8:12. Naka-record nga si Jesus mao ang kahayag sa kalibutan kung kinsa katong magasunod kaniya, dili magalakaw sa kangit-ngit, kung dili naa siya'y kahayag sa iyang kinabuhi. Mga kaigsunan, ato gihapon kini siya pagatun-an, sinsilyuhon sa mga umaabot nato nga series kaning I am the light of the world. Og ang ikatulo nga mao ang atong tupiko karon, mao ang I am the door. Si Hesukristo ra gyapon nag-angkon ni ana, mga kaigsunan. Og ang ikaapat, I am the good shepherd. Closely related sa atong topic karong gabi, kay ngano I am the door, portahan kani siya sa mga karnero. Kinsa man ang mga karnero? Ikaw ug ako, igsoon. Kita ang karnero, si Hesukristo ang maayo nga magbalantay. Ang ikalima, I am the resurrection and the life. Siya ang kabanhawan og kinabuhi. Ang ikaunom, I am the way, the truth, and the life. Og ang ikapito, mga kaigsunan, I am the true vine. Now, unsa man ang background niini aron atong masabtan nganong gideklarar man ni Ginoong Hesus ang bantugan nga mga I am, the great I am, mga kaigsunan, atong tun-an. Si Ginoong Hesus samtang naglakaw didto sa Jerusalem, nahimamat niya ang makalilimos nga buta, mga kaigsunan. Og sa nakita ni Ginoong Hesus ang makalilimos, napuno siya sa gugma o kaluoy. Busa, miduol siya aron iyang pagaayuhon. Iyang gisagol ang iyang laway og abog, og nahimong pita, og iyang gihidhid sa iyang duha ka mata sa buta nga makalilimos. Gidala niya ang buta ngadto sa tubig sa Siloam, og iyang gilimpyuhan, gilamusan. Sa diha nga nalimpyuhan, nahilamusan ang uyamot nga makalilimos nga buta. Pagbuka niya sa iyang mata, nakita niya ang kahayag. Nakita niya ang kaanyag sa iyang kapaligiran. Ug nakita niya ang mahigugmaon, maluluyong dagway ni Hesukristo. Mga kaigsunan, kung imong ihulagway ang kalipay sa usa ka makalilimos nga buta, buta pa siya gikan sa iyang pagkahimugso. Daw dili nimo ma-describe ang kalipay nga iyang naangkon tungod sa gugma kaluoy ni Hesukristo ngadto kaniya. Pero mga kaigsunan, dili tanan nga nakakita, nakasaksi og nahibalo ni ining maayong butang nga nahitabo sa usa ka buta nalipay. Kay sa diha nga nakadawat kining buta nga makalilimos nga kaayuhan sa iyang pagkabuta, nagkagubot ang katilingban. Nganong nagkagubot man? Kay gihimo ni Ginoong Hesus ang pag-ayo og milagro sa adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo
dili kagyud muhimo sa butang pagtrabaho. Ilang gihunahuna nga ang pagpangayo babag ka na o paglapas sa ilang nga sugo. Busa mga kaigsunan, gipatawag kining hingtundan nga makalilimos nga buta karon nakakita na sa mga Parisiyo. Gitawag pod ang iyang ginikanan. Gitawag pod ang mga nakasaksi sa milagro didto sa dapit nga gihimuan ni Ginoong Hesus sa pagkaayo sa buta. Gipangutana ang ginikanan sa mga Parisiyo. Ug naingon ang ginikanan, tinuod ka na nga kining bata amo ning anak sa gikan pa lang sa pagkahimugso wala nagikini siya nakakita sa kahayag. Now gipangutana na usab ang mga nakasaksi ni adtong mga panghitabo. Ug ilang gitsugid ang kamatuoran nga nakita nila ang milagro sa tao nga buta nga makalilimos nga gihidhiran sa abo og laway gihugasan sa Siloam, sa tubig sa Siloam, og kini siya nakakita sa kahayag. Unya sa katapusang gipangutana ang tao nga hingtundan ang buta nga karon naayo na. Ang iyang tubag maulang ang kamatuoran. Nga wala siya kay bangkaagan niya ng iyang mga pangutana, kundili ang pagmatuod nga kanhi siyang buta, karon nakakita na. Sa mga pulong nga nadungog sa mga Parisiyo, nasuko sila, mauman ang hinundan nga gipalagpot kining buta nga nagmalipayon ni adto sa sinagoga aron mosimba, magdaig, magpasalamat sa Dios nga iyang naangkon ang kaayuhan sa iyang mata ug iyang nabati ang kalipay, busa nagdaig siya sa Dios. Gipalagpot siya sa puertahan sa sinagoga tungod sa kasuko sa mga Parisiyo. Mao man kini ang hinundan nga nibati si Ginoong Hesus sa pagmahay, nibati siya sa kasuko tungod kay kining mga Parisiyo. Supposedly sila ang giya sa katilingban o sa mga karnero, membro sa ilang society, mga kaigsunan. Sila ang kahayag. Sila man hinuon ang babag sa kahayag. Sila man hinuon ang babag sa pagsimba ning ining mga tawhana, mga kaigsunan, ngadto sa Dios nga Amahan. Busa nagdeklarar si Ginoong Hesus, mao ka lang rason nang ingon siya nga, I am the door, because dili og wala na kitay pagasaligan pa sa ato nga kaluwasan, kundili ang tao o ang Ginoo nga naglalang sa ato nga kalibutan, sa kalangitan ug sa atong nga kinabuhi, mga kaigsunan. Mao kana si Hesukristo. Now, in the hindsight, mga kaigsuunan, ang dako nga pangutana, kinsa man ang tinuod nga buta? Ang buta ba nga kanhi gikan sa pagkahimugso wala nakakita sa kahayag, o karon nga naayo na nakakita, o kini nga mga Parisiyo nga physically walay diferensya sa ilang mata, pero wala sila nakakita sa kahayag, sa kamatuuran ug sa dalan nga makadala kanato sa kaluwasan nga mao si Hesukristo. Mga kaigsunan, going back to Jesus in the time sa iyang kapahunahunan, ang pinaka major nga industry sa ila nga panginabuhi mao ang pagbantay sa karnero o mga kahayupan, mga kaigsunan. Ang ilang kinaiya kaniadto
sa pagbantay sa ilang kahayupan, labi na sa pinaka bugnaw nga panahon, they call it winter. Mag-snow man dito sa ilang dapit, mga kaigsunan. Kinahanglan sila nga muuli gyud sila sa ilang nga panimalay. Kay nga naman, tugnaw kaayo kung naa ka sa gawas. Busa, ang ilang ginahimo, magpanday sila og dako kayong halwa. Ipatong-patong nila ang bato, hantod mahimo kining pader, nga taas kayo, susama niining halwa nga atong nakita sa hulagway. Og naarang kinisiyay suliminting puwertahan, isa ra gyud kabuok. Og naapoy isa ka magbalantay aron magbantay sa karnero. Mga kaigsunan, dili lang isa, duha, tulo ka magbalantay. Siguro daghan na pulo og paingon sa 20 kabuok nga magbalantay. Ang musulod nga karnero niini, moabot ka na siya sa 1,000, 2,000, depende sa gibantayan sa magbalantay. Matag hapon, dadon nila ang ilang karnero didto sa dakong halwa. Dili sila mabalaka, mga kaigsunan, kung magsagol-sagol ang ilang karnero. In fact, sa kapanahunan ni Ginoong Hesus, walay branding, walay timaan sa ila nga mga karnero. Okay? Kaya nga no, matagbuntag, mga kaigsunan, mobalik ang magbalantay aron mutawag sila sa pinasahi nga tawag nga ang ila rapong karnero ang maka-identify nga mao kini siya ang tingog sa ilang magbalantay. Busa, tungod niini, pagbuntag sa iyo, moadto ang magbalantay, muwisol siya or mutingog siya, mutoy hakaw ang liog sa karnero og musunod siya sa magbalantay. Kung 200 kabok nga karnero ang iyang gipasulod kagabi, 200 pod ang mogawas. Hapsay ang ilang nga mga paagi kaniadto, mga kaigsunan. Gihimo kini nila tungod sa hagit kaniadto, kay daghan kayo ang mga threats nga mudagmal sa ila nga karnero, naa ang mga ihalas nga mga hayop susama sa leon, sa lobo, oso ug uban pa. Ug naa po diha ang mga kawatan ug tulisan. Busa, tungod sa kataas sa ila nga halwa, wa gilaing agianan para makasulod ni ana, kundili didto gyud sa suluminting puwertahan ug moagi sa usa ka maayo nga magbalantay. Mao man gani nga si Ginoong Hesus nagaingon, ako ang suluminting nga puwertahan. Sa narrative, mga kaigsunan, sa Juan, in Greek form, mga kaigsunan, gigamit ni Juan ang article di. Kanang, sabihin siya pa, ang. Kumayong ka, ang sapatos ni Juan, that is very definite. Ang sapatos ni Juan. Pero kumayong ka, nakakita ko sapatos. Dili, walay definite. Because ordinaryong sapatos o sapatos nga wa ka kaila. Pero kumayong ka, sapatos ni Nining, sapatos gyuna ni Nining. Busa, pag-ingon ni Ginoong Hesus, ako ang puwertahan. Wala na'y laing puwertahan nga atong pagahisgutan, kundili ang suliminting puwertahan nga mao si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan. Now, Jesus makes it clear nga there is no other access, wala na'y laing agianan sa ato nga kaluwasan, sa ato nga kagawasan, sa kasiguruhan sa atong kinabuhi,
og sa kinabuhi nga madagayaon kundili si Hesukristo ra gyud. Kini nga pahayag mga kaigsunan, nagdala kinig hagit sa hunahuna nga daghan kaayong agianan ngadto sa langit. Kay dili nato malikayan nga nagpuyo kita nga nagkadaiya-iyang mga pagtuo sa tao. Ang uban magunahuna, kani naami dalan paingon sa langit. Kami naami dalan ngadto sa Ginoo. Pero sa narrative ni Juan mga kaigsunan, wala nay lain nga dalan ngadto sa ginharian sa Dios kundili si Hesukristo ra gyud. Unsa may benefits niining suliminting pultahan nga mai-offer alang kanato? 1. Protection gikan sa mga tulisan o sa mga kawatan mga kaigsunan. Protection usab gikan sa mga ihalas nga mga hayop. Now, ikaduha, eternal security. Kanang kinabuhi nga walay katapusan nga atong maangkon tungod sa atong pagdawat ni Hesukristo. Now, ang ikatulo, shelter from dangers. Na ay mga kadaot o peligro nga panghitabo tungod na kitay dapit nga dalangpan sigurado ang atong kinabuhi. Protection from the thieves mga kaigsunan. Gitandi ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon gikan sa mga kawatan nga og mga tulisan nga naningkamot nga mosulod aron sa pagdagmal, pagkawat o paghatag kasakit ngadto sa mga karnero mga kaigsunan. Pero dili sila makasulod kung dili moagi sa suluminting puwertahan. And Jesus provides that security for us. Ang ikaduha, eternal security. Si Jesus, mga kaigsunan, nangako sa Juan 28, gihatag ko kanila ang kinabuhing dayon, ug dili sila malaglag, ug walay makakuha kanila gikan sa akong mga kamot. That is eternal security. Gigarantiya mismo sa baba og pulong ni Hesukristo. Mga kaigsunan, ang ikatulo, as the door provides, mga kaigsunan, Jesus provides protection from spiritual dangers. Daghan kayo makita nimo sa ato nga social media, sa Facebook ug uban pa nga platform nga bag-ong pagtulunan. Susama nang moingon sila nga okay ra gyud mo inom ang tao. Si Hesukristo nag-inom man gani, tinadyaw-tadyaw pa. Palahubog day si Hesukristo. Mga kaigsunan, kung palahubog si Hesukristo, dili gyud ko mag-alagad kaniya. Kay dili siya maayong ihemplo alang kanato. Tataw kaayo mga kaigsunan nga gidili gyud kana sa pulong sa Dios ang pag-inom mga kaigsunan. Ephesians 5:18 nagaingon, do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit. Punon nato atong kaugalingon with the Holy Spirit, which is coming from the Word of God. Kanang gihimo nga wine ni Hesukristo from water to wine mga kaigsunan. Wine is just a term used kaniadto for general drinks like juices mga kaigsunan. Busa, don't be confused on that. Now, Proverbs 21, wine is a mocker, beer is a brawler. Whoever is led astray by them is not wise. Klaro kayo mga kaigsunan,
nga dili angayan gid nato kana siya pagasundon. So, dili kita maminaw anang mga bag-ong pagtulunan o daang pagtulunan nga mukinbins ka nato aron paghimo sa dautan. Unsa man ang relasyon between Jesus and the sheep, mga kaigsunan. Suod kaayo ang relasyon sa karniro o sa magbalantay, mga kaigsunan. Kaya ngano, Jesus calls us by name. Kana nga implikasyon, nagpasabot kana kanato nga nailhan ta sa atong sinsilyong pagkatao ni Hesus Kristo. Busa gitawag kita niya by name. Lisod maning imong anak, mga kaigsunan, tawgon nimo og, huy, kuha sa tong tubig dito. Kay wa ka kaila sa imong anak. Muingon gid ka, dong, palihog wa ra ko tong tubig. Kay nailhan nimo ang imong anak. Dili ka moingon nga, huy, kuha ra ko ning balde o gihatag dito sa imong amahan. Wa day ka kaila sa imong anak. So, mao ka na ang pagtawag sa atong ngalan, nagapasabot ka na nga nailhan kita sa ato nga Dios o magbalantay nga mao si Hesus Kristo. O kita, mga kaigsunan, nasayod pod sa tingog sa ato nga magbalantay nga mao si Hesus Kristo. Kung kita nasayod, kita musunod kaniya sa dalan sa pagkamatarong. Si Hesus Kristo nagatindog diha sa suluminting puertahan, nagaaghat kanimo kanako, dumol kamo kanako, kung bugat ang inyong lulan, na ako nga inyong pagatagaan ni ana. Kay ang akong yugo, nag-ingon si Hesus Kristo, gaan alang kaninyo. Mao ka ng invitation, mga kaigsunan, ni Jesus alang kanato. Oh, how blessed we are that Jesus is our door and we are His sheep, mga kaigsunan. Unsa man ang responsibilidad sa usa ka karniro susama kanimo o kanako. Ang pagpaminaw. Paminaw sa iyang pulong. Insakto kining atong gihimo dinhi ang pagtuki, pagtuon o paminaw sa pulong sa Dios. Atong gisunod ang mga lakang ni Hesus Kristo. By listening, atong nailhan ang iyang tingog. By listening, it will shape our lives and we will live the life of Christ, mga kaigsunan. Ang kalibutan, daghan gid kaayong mga distraction sa kinabuhi. And the very important tool sa atong nga karon sa atong kapanahunan mao ang cellphone. Sa cellphone daghan kaayo nga mga hagit, daghan kaayo mga challenges ug daghan pud ang pagsulay. Usahay pag-abri nato sa cellphone na ay mga laway kaayo nga hulagway. Dili nato malikayan, mga kaigsunan, ang laway nga mga hulagway. Pero kung imong i-click para tun-awon pagyod ug padak-on ang hulagway para imong maklaro, tataw kayo ang laway nga hulagway. Kana wala na ka nagsubay sa tingog sa atong magbalantay. Kay laing tingog na ang imong gipaminawan. Tingog na sa tulisan, tingog na sa kawatan. Kay ang iyang karniro nahibalo gayud sa tingog sa Dios. Busa pasidaan, mga kaigsunan, let us be careful with our cellphone. How do we combat nga mga distractions sa kinabuhi? Okay? Uno, primero, Colossians 3:2, mga kaigsunan. Nagaingon, set your minds on things that are above, not on things
that are on earth. Atong ibutang gid ang atong hunahuna ngadto sa mga butang langit nun. Kung nag-drive mga kaigsunan sa Amerika, dito ko paingon sa Santa Monica. Tapad ang akong asawa. Uy, naay may labay. Nga usa ka siksi kaayo nga dalaga. Dito sa Amerika, liberal kaayo mga kaigsunan. Nagpanti lamang. Nakuunsa man eh. Oo, nakurat ko. Ang una na kong gitanaw mga kaigsunan, ang akong asawa. Kung nagtanaw ba na ako? Pero nakahinumdom ko mga kaigsunan, dili ka na butang langit nun. Busa, ako na lang pong gisultian akong asawa, si Tarto, tuwaw, mas siksi ka pa ni Ana. Pagpahinumdom sa imong asawa, nga imo siyang pinangga. O pagpahinumdom po kanimo to distract those evil things nga naa sa imong huna-huna. See? Mga kaigsuunan, dili nato kana siya paundayunan ang atong unudnong katagbawan. Kay kana siya butang nga naa dinhi sa kalibutan. Lumalabay lamang. Now, ang ikaduha, cultivate attentiveness. Nagaingon din sa Hebrews 2:1. Therefore, we must pay closer attention to what we have heard, lest we drift away from it. Kung unsa ang ato nga nabatunan, natun-an, nadunggan, ato ka ng susihon pagyud mga kaigsunan. Kay ngano, aron matagaan pagyud kita og dugang katinawan sa pulong sa Dios, sa kamatuoran. Kay kining mga pulong sa Dios magadala kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Cultivate attentiveness. Usahay naay daghan nga magsulti kanato about nining mga bag-ong doktrina. Imo kana siyang sutaon kung tinuod bagyod kana pinaagi sa pagtuon, paglaom pagyud kaayo sa ato nga pulong sa Dios. Cultivate attentiveness mga kaigsunan. Mao kana ang atong pag-i-develop nga kinaiya sa atong espiritual nga kinabuhi. Naay mga hagit mga kaigsunan sa pagtulunan nga si Jesucristo mao ang suluminting agianan sa atong kaluwasan. One, it is because of cultural resistance. Dinhi lamang sa ato nga nasod na ay ubang pagtuo susama sa Muslim. Nagtuo sila nga pinaagi kang Muhammad, magahatag kanila og kaluwasan. Naapod sa mga Buddhist, pinaagi kang Buddha, makadawat sila kinabuhi nga lain didto sa laing kinabuhi. Pinaagi sa Hare Krishna, napod sila'y dalan ngadto sa kinabuhi nga sa laing bahin mga kaigsunan. Okay? Afterlife. Okay? Mao kana ang cultural background. Dili kana bag-o nga pagtulunan. Sukad pa na sa kapanahonan ni Pablo, miadto siya dito sa Grisya. Daghan kaayo ang mga Diyos nga gisimba dito sa Greece. Dili lang ka ng bag-o ning daghang dalan ngadto sa kinabuhing dayon mga kaigsunan. Kay sukad pa ni kaniadto. Mao kana ang cultural resistance. But the Bible is very consistent and very clear. Despite mga kaigsunan sa cultural objections,
The Word of God consistently present Jesus nga mao ang bugtong anak sa Dios nga makahatag kanatog dalan sa kaluwasan. Kining mensahe ni Jesucristo nga mao ang suluminting puwertahan sa atong kaluwasan. Dili gyud kani nato makompromiso. We don't believe into multi-path of salvation, mga kaigsunan. Now, naay invitation nga giaghat kanimo o kanako nga mosulod kita ni anang puwertahan, mga kaigsunan. Jesus Christ, our sanctuary. And in this discourse, He is the door. Mao ka ng atong pagahisgutang bahin sa sanctuaryo. Siya nag-aaghat kanimo o kanako musulod sa sanctuaryo. Come as you are. Kung unsa man ang imong kahimtang karon, musulod ka ngadto kang Kristo. Kung nakay lulan bugat nga problema, sulod ka kang Kristo, ug si Kristo magahatag kanimo sa solusyon sa imong kabugaton sa imo nga kasing-kasing. The place of rest, mga kaigsunan, the place of refuge, and the place of safety, which is the sanctuary, is Jesus Christ. It is open a door for us, mga kaigsunan. Unlike sa uban nga mga grupo, susama sa mga exclusive nga mga clubs like Lions Club o sports club like Manila Polo Club, unsa pa na diha, Manila Yacht Club. Kana sila mga grupo sa tao nga naay requirements o qualification nga mosulod ka diha. Sa Manila Golf Club, kung wala kay minilyon nga kwarta og negosyo, dili ka kasulod niya na, kay ang shares niya na it is worth millions of pesos. Kung wala kay kwarta, dili ka makasunod. Kung bisan gani tungod sa limited numbers of shares, bisan pag nakay kwarta, kung wala kay power o connection sa kadaghan kayong interesado nga mukuha, makigmembro niya na, dili gani ka makasulod. Pero ang grupo panon ni Kristo nga ikaw ginaaghat, mga kaigsunan, walay gikinahanglan nga qualification. Ang uban gani, mga kaigsunan, before ka masulod, bunalan kapag 2x2. Daghan kayo na nga matay niya na tungod sa fraternity hazing. Daghang balita, ilang kaugalingong anak graduating sa law school, gibunalan, namatay. Kay gusto sila musulod anang exclusive nga very prestigious nga fraternity. Pero ang invitasyon ni Jesucristo alang kanimo o kanakto, walay qualifications. The only qualification, mga kaigsunan, mao ang atong pagtuo. No complex rituals, no money required, no connection that you have to pursue after aron ikaw makasulod ni ana, kundili ang imo ra yung pagtuo ngadto kang Hesukristo. Kung ikaw mosulod kabahin sa iya nga panon, unsa man ang ing mahitabo kanimo. Sa diha nga mosulod ka, mga kaigsuunan, naay kausaban sa imong kinabuhi. Mao ka ng warning. Mawala ang imong pagkatao. Mao ka na ang kausaban. Kay ngano, ang pagkatao o kinabuhi ni Kristo ang mupuli sa imong kinabuhi. Mao ka na ang kausaban ang mahitabo. Kung ikaw, karnero sa Diyos, musunod ka sa iyang mga lakang, mahimo
ang imong kinabuhi, kinabuhi ni Kristo. Unsa ang kinabuhi ni Kristo? Kanang gikan ka sa trabaho, pag-abot dito sa balay, muyong kag, buno! Tagae ko din o pagkaon. Taranta ang imong asawa. Maubang ka na nga klase nga kinabuhi. Dili, mga kaigsunan. Tinuod ka na. Pero, kung ikaw nisunod kang Kristo, pag-abot sa balay, hello, day. Naanabay imong gipiparar nga pagkaon? Di ba tamis paminawon? Kay mao ka na ang kinaiya ni Kristo, malumo, puno sa gugma. Kung musunod ka kaniya, you will experience a transformation. So, unsa man kini ang relevance sa ato nga presente nga kinabuhi. Ang puwertahan o ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, mga kaigsunan. Tungod kay nakita kang Kristo, we are in a safe place, mga kaigsunan. Nakita'y mapadayunon nga access ngadto kang Kristo. Jesus is the door, represents ongoing access to God's presence and resources. Believers can go in and out and find pasture. Unsa may but pasabot niini? Tungod na kita kang Kristo, ang pulong sa Dios naa ka nato. Very, very accessible to us. Because He is also the bread of life. Iya na ihatag ka nato ang kadagaya nga kinabuhi. The bread is a symbol of the Word of God. Very accessible. Mao man gani sa gihatag sa Dios aning tinapay didto sa kamingawan sa iya nga mga katawhan. Ang tinapay na aragyud sa ilang tugkaran, mga kaigsunan. Every morning, aragyud pagawas nila sa ilang tulda, ang tinapay sa kinabuhi. What does it mean? It means, kung kita na ay access sa Ginoo, naarana sa atong tugkaran. Ang atong cellphone na ay application sa mga Biblia. We can always access Jesus Christ, the words of God. Unya, mukunik kita sa Hope Channel, Cebu City Church. Naadiha mga programa nga magahatag kanato og maayong mga pagtambag sa kinabuhi. Nadiha ang mga pagtulunan nga magatudlo kanato sa maayo nga panglawas. Nadiha ang matag Sabado nga mensahe nga makahatag og pagpalig-on sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Unya, ang ikaduha, mga kaigsunan, it gives us security in trials. As we face the challenges and problems in life, kaning door, maga-provide ka nato og kasiguruhan. Kung atong ihulagway ang atong panimalay, nga walay puwertahan, dili ba peligroso kayo? Dili kita makatulog? Kaya nga anytime na ay musulod. Pero kung si Jesucristo mao ang atong puwertahan, naay kasiguruhan sa ato nga kinabuhi. Kay siya man ang maayong magbalantay. Pero there are also responsibilities of the sheep, mga kaigsunan, kung kita musunod kang Kristo. Unsa man ang responsibilidad. Kinahanglan maminaw kita sa maayo sa tingog ni Kristo. Cultivate the ability to recognize and respond to Christ's voice amidst the noise of the world. Daghan kayong disturbo. Pero atog yung siguraduhon nga ang atong madungog
tingog ni Jesucristo nga nagaaghat ka nato, dinhi ka mosunod kanako. O kita magapadayon sa atong paglakaw kauban si Kristo. Ikaduha, interwillingly, mosulod kita didto sa ganghaan. Kay walay mahitabo nato kung kita magpabilin sa gawas ni anang puwertahan. Kay sa gawas sa puwertahan, walay kasiguruhan. Make conscious nga effort o choice mga kaigsunan nga pagpili aron kita mosulod na anang portahan nga mao si Jesucristo. Ato nga siyang pagailhon nga mao ang atong Dios o siya mga atong manluluwas. Ang ikatulo, musunod kita nga matinud-anon. Atong ikumit ngadto kang Kristo mga kaigsunan. Ug atong isalig kaniya ang atong kinabuhi. Kung atong isalig ang atong kinabuhi niya, sigurado gyud ang atong paingnan. Now, ang ikaupat, magpabilin sa iyang panon mga kaigsunan. Stay connected with Christ and His community, resisting temptations to wander from His protection. Kaya usahay, daghan gyud mga hagit, mga temptasyon, usahay mawala kita. Susama sa mga karniro. Pero, ang maayong magbalantay, makita gid niya asa ang iyang karniro. O kung ikaw mahawala na, tawgon kita niya. Kung kita maminaw gyud sa iyang tingog, makabalik kita kaniya og dili kita mawala mga kaigsunan. Ang puwertahan o ang ebanghelyo mga kaigsunan. Ang langit, mingaw kayo kung kita maura ang tuwa dito. Asa man ang imong ginikanan? Asa ang imong mga anak? Asa ang imong mga kahigalaan? Asa ang imong mahal sa kinabuhi? Busa ato pong tan-awon ang ilang kinahanglanon. Nagkinahanglan sila kaluwasan. Nagkinahanglan usab sila og kamatuoran. Busa atong ipahat kanila ang maayong balita. Isulti og isugid kanila nga ang portahan nga mao si Jesus. Uban kita mosulod didto kang Hesukristo. Og diha mga kaigsunan, ato pong ipakita nga si Hesukristo naa sa atong kasing-kasing. We can be a follower of Christ, pero kanang wala si Kristo sa atong kinabuhi. Mapalong ang atong suga. Instead nga giyahan nato siya sa kahayag, mapandol na mahinoon kay kangit-ngit man ang imong gihatag kaniya. Busa, kung naa kita kang Kristo, magkinabuhi kita ni Kristo. Experience na ko mga kaigsunan, ako kaniadto, dali ragig ko masuko. Kay high blood man ko mga kaigsunan. Usahay ka nang ikat ko nga mag-drive. Ako nang lakgon. Unya, paglakag na ko, akong ipaubos ang akong bintana o kasabaan ako ng driver. Tungod sa kainit sa akong ulo. Usahay kaniya to, ako matinud-anon, ako ginang isulti. Ako pa siyang tagaan og hugaw nga tudlo. Akong na-realize mga kaigsunan, dili maayo. Kay ngano, kung pananglitan, init po ng ulo ni atong isa ka driver. Unya na ay pusilon ko, patay. Biyuda ang akong asawa. Busa mga kaigsunan, kinahanglan, magkinabuhi kita o susama sa kinabuhi ni Kristo nga mao manggali karon. Mag-drive ko, ikat ko, suko lang gihapon ko. Siyempre, kinsa may di masuko,
makurat ka man, nga hapit ka mabangga. Pero, I realized later, nga di maayo masuko. Usahay, naabrihan na akong bintana, nakatanaw na ko dito sa isa, nga driver. Uy, nitanaw po siya na ako. Ako na lang yun nga, hello, peace. Pakita sa kinaiya ni Kristo para walay reklamo. Walay panagbingkil ang mahitabo, mga kaigsunan. Ipakita nato ang atong kinaiya susama sa kinaiya ni Kristo. Giyahan nato ang uban, paingon ngadto kang Kristo, mga kaigsunan. Revelations 4:1. After these things I look and behold, a door standing open in heaven, and the first voice which I heard was like a trumpet speaking with me, saying, Come up here, and I will show you things which must take place after this. Kini usa ka panan-awon ni Juan, nga gikuha siya didto sa anghel paingon sa langit, og nakita niya ang puwertahan abre, mga kaigsunan. Abre. Kanang abre nga portahan, nagapahiwatig kanato nga libre pa mosulod sa puwertahan. Kay wala na lain pa nga pwedeng musira niya ng puwertahan, kundili si Jesucristo, nga mao ang agianan sa kinabuhi nga walay katapusan. Moabot ang panahon, mga kaigsuonan, nga sirad-an na kanang ni Jesucristo og mugawas siya sa pinakabalaang dapit. Sirado na ang kahigayunan nato nga atong maangkon ang kaluwasan. Busa, mga kaigsuonan, susama sa istorya ni Noah. Kinsay nahibalo dinhi sa istorya ni Noe? Kinsa pa? Daghan. Nakainomdom mo atong arka? Ang arka naglutaw-lutaw sa mga balud nagpaibabaw, di ba? Mao nang mga kanta kaniadto nga atong nadunggan. Pero sa wala pa nagbaha, mga kaigsunan, for 120 years sinuwa nangaghat sa tanang katawhan nga mosulod sa arka sa kaluwasan. 120 years, walay ni bisang kinsa sa gawas sa iyang pamilya nga midol og misulod ni anang puwertahan. Pero, mga kaigsunan, suginlan ko kamo, nasirado ang arka, 7 ka adlaw ang milabay before mipatak ang isa ka tulo nga ulan gikan sa langit. Nasirado na ang arka, mga kaigsunan, for all people, unbeknownst to them, wala sila kaibalo nga wala na sila'y kaluwasan. Sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, atong pamalandungon, nga ang leksyon sa kinabuhi sa katawhan ni adto sa kapanahonan ni Noah. Giaghat sila, musulod ni anang puwertahan. Duha ra gyud ang imong pagahimuon nga choices. Pilionon, mga kaigsunan. Ang pagsulod o ang imong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, o pagpabilin sa gawas og dili ka mosulod og ikaw mamatay sa kalaglagan tungod sa kasalanan, mga kaigsunan. Unsa ang imong piliyon? Mga kaigsunan, kung ikaw nakatuo sa aghat sa Diyos nga ikaw musulod sa arka sa kaluwasan, ipakita pinaagi sa pagbarug sa imong karon nga gilingkuran. Barug aron pagpakita sa imong pagtuo nga mituo ka kang Hesukristo sa iyang invitation nga mosulod sa arka sa kaluwasan. Ang mga karniro, mga kaigsunan sa Diyos
nahibalo gayud sa pulong sa ilang magbalantay. Busa, kung nagtuo ka mo nga si Jesucristo, mao ang naghatag kanato sa invitation. Tindog mga kaigsunan. Tindog. Daghang salamat. Daghang salamat sa inyong pagtuo nga inyong nasabtan nga ang purtahan nga mao si Jesucristo suliminting purtahan agianan sa atong kaluwasan, agianan sa atong kagawasan, agianan sa atong kasiguruhan nga wala na'y katapusan. Atong iduko ang ato nga mga ulo aron sa pag-ampo. O Diyos nga makagahom, kami mapasalamaton sa imong mensahe nga imong gipahat alang kanamo. Hinaot nga kining mensahe magahatag kanamo og kusog aron kami magapadayon sa paglakaw kauban kanimo hantod sa kahanturan. O Diyos, salamat sa mga pulong tamis og matarong. Salamat sa amo nga mga pag-ampo diya kanimo nga imong dunggon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo nga manluluwas. Amen. Akong hangyoon ang ato nga mag-aawit si Dr. Vance sa iya nga awit kanato. I would love to tell you what I think of Jesus, since I found in Him a friend so strong and true. I would love to tell you how He changed my life completely. He did something that no other friend could do. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cares